Pampalipas lang unta sa oras sa mga barkada nga nakadani na noon sa atensyon sa mga netizens. Gumikan kini sa ilang talagsaong talento sa pag-awit. Atong ilailahon kining maong mga batanon ug nganong daghan ang nibilib kanila. Ani ang report. Trending karon mga kapuso sa social media, kining upat ka magbarkada human sila mihimo og cover sa kanta nga Rainbow. Sila mao si Jan Asis, Mike Villanueva, Andy Biu ug Adrian Lim nga puros mga estudyante sa kursong BS Marine Transportation. Matud nila nga first time nilang mihimo og cover sa maong awit. Ila kining gikalingawan kay wa sila klase ni atong panahona. Daghan ang mibilib sa kaanindot sa blending sa ilang mga tingog og dihang gipost na kini sa social media. Nakaani ang maong video og 1.4 million views, 60,000 reactions ug kapin 55,000 ka mga shares. Take a little time, baby. Sit above